Ang timailhan nga kita dunay santos nga kinabuhi, unsa man? Sige, number one nga timailhan sa tao nga santos og kinabuhi, kanang magsigig ampo, baga na kayo kubal sa tuhod, kanang magsigi og puasa, sigig simba, sigig kumpisal, mao na? Posible, posible sad. Usa sad na siya sa mga timailhan, pero ang number one gyud nga timailhan sa ako ning napanid-an, dili mahadlok mamatay. Lingiyay mong tupad ning na di na ka mahadlok mamatay ana. Mahadlok ganing mamatay, dili pa na siya balaan nga tao. Mahadlok gani magsigig hisgot anang kamatayon, kadudahan pa ng tawhana kung balaan ba na siya, bisag magsige pa nagampo. Mas maayo pa nang wa magampo, pero sa tinud-anay di gyud mahadlok mamatay, kay murag maka ingon sad ta nga balaan sa ning tawhana da. Nya unsa may timailhan sa mga taong dili mahadlok mamatay? Unsa man? Una, dili na magsigig pangitag kwarta. Kana gyud maoy unang timailhan sa taong di na mahadlok mamatay. Di magsigig pangitag kwarta, kay kana manggong kwarta dinhi sa kalibutan murag mao nay gigamit nga security aron kunuhay dili ta mga matay. Kay dayon tag-ingon, "Sus, ug wa kay kwarta, patay gyud ka." Mao din ano? Karong panahon na, ug wa kay kwarta, patay ka. Ana. Mura bag ang kwarta mo'y atong security. Si Kristo niingon siya, "Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang imong mga propeta. Ako gusto kay kong mugakos nimo, pero hapit na sad ko nimo patya." Mao man itong style. Kanus-a nato patyon ang Ginoo kung magsige na tagpangitag kwarta? Kay di gyud pwede, matud pa ni Kristo, nga moalagad tas duha ka agalon. Dili pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang kwarta. Ngilingay mong tupad ning na unsa man rong imong kwarta, pinangga nimo o dili? Ing na kanang imong kwarta ba, pinangga nimo o dili? Kay usahay pwede ragbiyaan ang pagrosaryo, pwede ragbiyaan ang pagsimba, basta ang pangwarta maunay muhasol. Sus, musabot ra gyung Ginoo, pader, kay saon man gyud nga panginabuhi man gyud ni, di lang sa karon mo simba, kay niya man gyud importante kayong buhatonon. Wa jud ko karosaryo, pader, permanente, kay saon, busy kayo sa opisina, busy kay ko sa akong trabaho, busy kay ko sa akong negosyo, hapit na ko dili ka pahuway. Bay kamo lang niya dinhi kay mga buotan man kay mognaong. Month of Rosary maron, niingon man ko pagka before pagani October 1, niingon man ko magrosaryo kita kada adlaw. Kinsa ninyo dinhi ang naka-perfect yod hangtod karon nga sa 31 ka adlaw sa Oktubre nakarosaryo gyud mo labing menos usa ka misteryuhan? Ta sa kamot isa gyud. Oh, wa man kaabot og 1/3. Kajutay ra ninyo dinhi, samot na gining ato mga online parishioners. Nya unsa gisagad rason nga wa gyud karosaryo? Busy gyud, busy, kapoy na kapoy, or wa kay ko kakita og value nga kanang maong pagampo. Makahatag nako og sana security sa kinabuhi. Muna diri sa atong unang pagbasa, mga igsuon, giklaro gyud ni San Pablo, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang armadura nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga limbong sa yawa, kay wala kita makig-away batok sa mga tao kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga hari, sa mga anaa sa gahom ug sa pangulo niining kalibutana sa kangitngit. Dinhi sa kalibutan, dili tao atong kontra, atong kontra ang yawa, ang gahom sa kangitngit, the prince of darkness. Di na mabuntog og kwarta ang yawa. Ang armadura nga atong isulob, gimension man ni San Pablo dire, importante kay ni. Ako lang sang i-repeat ha. Naa ni sa Ephesians chapter 6. Gamita ang kamatuoran, kamatuoran, truth, ingon nga bakos. Kanang mga sundao magbakos man na sila. Ang ibakos din nato kamatuoran. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Nganong naa man nas dughan gibutang? Kay ang kasing-kasing man maoy kinahanglang himuong matarong. Kasing-kasing. Ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Kanang pagsangyaw sa maayong balita, mao nay mo dasig nato paglakaw, dili ang pagpangitag kwarta. Mo na ang mga misyonero, sila si Pedro Calungsod, sila si Lorenzo Ruiz, nangabot ngadto sa laing lugar didto gani gipamatay sila. Ang nagdasig nila ato ang ilagyong gugma sa pagsangyaw sa maayong balita. Nya dayon, bitbita ang inyong pagtuo, faith, sama sa taming. Taming. Kanang shield ba? Faith. Nya unsa man ang faith? Naa gyud na sa atong prayer life. Ana, taming. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Kana kunong yawa, mga igsoon, 24/7 sige nagtira nato sa iyang pana aron maigo ta. Og dili nimo pirming iisa imong taming, igo gyud ka. Ngilingya imong tupad ingna pila nay igo nimo. Nakapila na ka na igo. Ingna ba? Oh, mga naong ninyo. So, pila nagkakabuok nagtaroy diha ninyo mga pana kay wa man magrosaryo. Nya iisa na yo, magrosaryo ka, magampo ka, di jud ka madutlan. Pero mayon ka, ada kapoy, igo na liog dayo. Kupo-kupo na ka. Buhatak kining napatay ay man tong usa kani nindot kay ni. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, helmet. Di ba? Mabuak man ganing ulo nato. Kinahanglan ang atong ibutang dinhi, pasabot ang atong hunahuna magsigi og pangandoy og kaluwasan, kanang eternal life. Munang niingon si Kristo, "Set your minds on heavenly things." Hasta sa si San Pablo, "Set your minds on heaven, not on earth." Ana, mo'y hunahunaon ba nga malangit yog ko. Nya dayon kani, og gamita ang pulong sa Dios, word of God, sama sa espada. nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Dios mao na ginay atong pangdunggab sa atong kontra. Mao na kana si San Miguel Arcangel, kita mong San Miguel Arcangel, gadam nag-espada, no, nya iyang kontra yawa. Di man guna madutlan ang yawa sa espada. Para nako, ang kanang iyang espada symbolic na sa pulong sa Dios. Ang ato ra gyung pangkontra sa yawa, pulong sa Dios nga atong puy-an. Matud pa ni Kristo, "Ang akong pulong mas hait pa kaysa duha sana duhay suwab nga espada," two-edged sword. Una, ako lang ning gisgutan kay kung naa na ni nato, sangkap na ta aning armaduras Ginoo, di na kita mahadlok mamatay. Wa na gyud. Di na sa ta magsigig pangita ng kwarta. Di na ta magsigig pangita ng dungog, kanang daygon gyud ta, nga pakpakan gyud ta. Musugot na tag patyon, musugot ra tag daog-daogon, musugot ra ta og biay-biayon. Nga naman, ang importante, kahibaw ta nga ang atong gibuhat para sa kaluwasan. Ang atong gibuhat para sa kaayuhan sa uban. Mao na si Kristo pag-ingon gyud, "Pahawa dinhi." Ingnan siya sa mga Pariseo, "Pahawa dinhi. Kay si Herodes nangita nimo aron kapatyon." Unsa may tubag ni Hesus? "Adtua og suginli kanang milo. Naghingilin kog yawa, nag-ayo kog mga masakiton adlaw o gabii dinhi sa templo ug padayonon ko ni hangtod ko mamatay." Ah, kanindot ana, no? Eh kamo, ingnon mo ron dinhi, magdadi ag armas gawas, panghawa mo dinhi, iphan mo na kog napo, di gani mo mopahawa, rakrakan tamong tanan. Kinsa ninyo mo pabilin? Taas ang kamot. Amang lakaw gid mo. Ang lakaw gid, no? Ah, ingon di mo. "Oh, sorry kay sir, sorry kay sir." Hadlok ta ba? Hadlok. Pasabot kung mahadlok na ganitang mubuhat sa maayo, dili na na tininuod ang atong gibuhat. Basta masudlan ganitag kahadlok, pasabot dili na na para sa kaluwasan ang atong gibuhat. No na, ang atong mga santos nga atong pasidunggan, way kahadlok hangtod sila gisakit o gipatay gyud ang uban, martyrdom. Way kahadlok. Buhato nato ang maayo nga di ta mahadlok. Sugod na kitag kahadlok sa pagbuhat og maayo, nya dili na ta mobuhat kay basig mamatay ta, dili na na tinuod. Mao na nay gitawag og the greatest evil in the world. Natoy philosopher nga niingon, "The greatest evil in the world when good persons stop doing good or stop speaking what is right." Kana bang ang mga tao nga mga buutan magpakahilom kay mahadlok na. Kay ang style gid aning mga dautan, ila gid nang pahilomon ang mga buutan. Pahilomon gid ba? Nya mohilom ganitang mga buutan, kitang gasigig simba, mohilom na ganita kay nahadlok na tang mubuhat unsay gisultis Ginoo, mao na nay the greatest evil in the world. Ngano man, nisunod naman ta siyawa. Muna kamong mga asawa, ayaw gyud mog hunong sa pagsigig ingon sa inyong bana, "I love you very much." Bisan pagtamparuson kas imong asawa, imong bana, kulatahon kas imong bana, ingna gyud, "This cannot change my love for you." Nga ingnon kas imong bana, "Sige parong nagyaw-yaw, nuod kay kag naong, animala ka, sulti kag I love you, patyon tagyog ka." Nya moingon din ka, "In the morning, afternoon, and evening, nothing gonna change my love for you. I love you very much." Ah, luoko ni gas imong bana kay lagot man siya ng imong "I love you." Nya unsa may imong isulti? Final word. "Till death do us part." Ah, wala na. Mao na tinuod nga balaan. Kana bang di ka mahadlok mubuhat unsay maayo bisan pa magnamiligro na ka. Mao sa nay buhatos mga bana, magsigig yaw-yaw ang asawa, sigig yaw-yaw, sige pagpangakusar, sigig pangakusar. Ah, magsige ra jud ingon ang bana, bisag unsa pa imong isulti diha day, ang kamatuoran ako ning gibuhat because I love you. Ah. Unya, mao na imong gibuhat, I love you. Nya palahubog kay kastanan. Sikag inom anang Red Horse, anang Tanduay, anang Kulapo, nya mo na imong ingong "I love you." Nya moingon din ang imong bana, og di ko mo inom, din aman sad ko mahigugma nimo. Mo nang imnon ko ginig maayo aron mo samot ang akong gugma nimo. Ah, tanawa ini kainom niya, di ba? Paraygo na kay siya nimo. Oh, di ba? Magsige kanang hubog, di ba? Magsige mo nagbagid-bagid siyang naong. Ha? Nga ganing hubog mo istorya nako, ang naong hapit na lang imumo sa kong naong. Pero gwa mahubog na hapit di mo tingog, hapit di mo hikap, pero ini kahubog pagkakusuga manghikap. Oh, di ba? Kabantay mo ana? Awa mo kabantay? No, mao na. Mao na tuguti lang sad siya na magsigi og hikap. Ana. Nya, naay mga tao nga og di ka inom, di gyud hapit mo istorya, di gyud, di hapit magtingog. Pero inig kauno, ikainom, pagka istoryadora iya tanan. Nya mo na iyang sige siyang inom aron nga mas himo siyang mas labing, mas lambing siya nimo. Amo na ingna dayon, Red Horse pa more. Ana. Di ba? Ing kaayaw sad paderoy, masayo man sa tagkamatay ana ato ana, hadlok na sad mamatay. Paimnag maayo para muburot dayong atay ana. Nigburot na sa atay ana, lisod na nagginhawa, moingon dayon kaniya, "In sickness and in health." Ah. Dia pa, oh, dia pa. Tagay pa, tagay. Ah, inom na sa bitaw day. Lisod ko ginhawa pero ang akong kasing-kasing nagpitik kini para nimo. Ah, inom na siya. Igo mag-inom ana, wa na di na gina mo ginhawa. Nya, di na mo ginhawa. Unsa man? Sa may imong isulti? "Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo." Ana na na siya. Rest in peace na. Way kahadlok lagi. Ana diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon gyud, "Daygon ang Ginoo ang akong bato." Kung suod tas atong Ginoo, muratag bato kalig-on. Ang bato di na mahadlok og mga baha, di na mahadlok og mga bagyo, di na mahadlok og bisan unsang kahimtang sa kalibutan. Bato gina siya. Muna si Kristo gitawag sa na siya rock, the rock of faith. Muna si Kristo pili sad siya ni Saint Peter, ningon siya, "You are rock or Peter, and on this rock I will build my church." Okay. Katapusang lingi sa imong tupad ing na promise, "Din ako mahadlok magpakamatay para nimo." Ing na promise, "Din ako mahadlok magpakamatay para nimo."